Nangahihay yung panties kumari. Mura magtuyo, tulo pa kabuok. Makakaon na gid ko katulo sa usa ka adlaw ni. Ako paon eh. Dili na gid ko mapasmuan eh. Atong tilawan. Kumba. Kanto na lang akong pangitao na ni kinan na mo gisudan. Ginagmay. Kaliritas kanding. Di na napas mo ang bata. Busog na ni.